Bilang may akda ng tula na bisan pa, ako si Astrid Lee Literature ay nagnanais ibahagi ang isang tapat na pagsasalamin ng pagmamahal na hindi tinatablan ng pagsubok, na kung paano ang tunay na pag-ibig ay patuloy na lumalago, kahit pa sa mga kalungkutan at pagsubok sa buhay. Ang kahalagahan ng pagtanggap, pag-unawa at sakripisyo sa isang relasyon, at kung paano ang pagmamahal ay nagsisilbing ilaw at gabay sa kabila ng mga bagyo ng buhay. Bisan pa. Bisan pa sa ngit-ngit sa adlaw nga bugat, ikaw ang balod sa kasing-kasing nga nagtabok sa bagyo. Bisan ang dalan magubot, palas-anon og damo, ang akong tinguha nga ikaw magpabilin, sama sa hangin dili magpiya. Dili sa kalipay, ni sa init sa mga palad. Ang akong gugma, ugat nga misangkap sa yuta, dili maluya. Dili na ko gipangita ang malami na magkasumpaki nga mga bituon, ang akong kasing-kasing nagahigugma, nagatubo hangtod sa walay katapusan. Bisan magkulang ka, bisan magkamali, ang akong pagdapo sa iyong pagkatawo sama sa suba, dili muuli, sa kalisod sa kahayahay, sa matag yugto, ikaw gihapon ang akong kusog, ang akong tumong. Apan usa ka pangutana nga dugay na akong gibug-aton. Ikaw ba adunay pagbati nga pareho sa ako Bisan pa man ang imong tubag dili kaayo kusog, gigugma gihapon tika nga tibok og walay pagpanago. Bisan pa sa unos, sa hangin ug bagyo, ang akong gugma mahimong kahayag sa kalibutang maguol. Sa pagdapo sa adlaw o sa pagsikat niini, ikaw gihapon ang naa sa akong kasing-kasing, giya og kasanag.